Hoy, ikaw na pod. Ano kung makita ta naman yung kapermis sa punuan? Kanaog diha, oy. Kay kung mahagbong ka, magabaan na pug ka. Huwag ka di ka diha. Ay, wala lang good. Nagpahangin lang. Di ka po'y manggug ko. Kanaog lagi. Kay kung mataga ka, ayaw sig pang-ambisyon nga ako na pug kang tambalan. Ah, grabe po ganang, oy. Ay, Samdi ay. Sige, Kanaog lagi. naog na lang ko. Ay, may gani. Kabalo ka. Nakainomdom ko sa kong pet na bird. Asa nakato siya karon no? Hindi to siya kay may sihan na ako siya sa tanan akong problema. Kabalot siya siya sa mga ligot ko sa kong kinabuhi. Hoy, naminaw ka? Tingog mo dira, uy. Para man po kag akong bird. Tingog na lang kulang. Tangit, tangit! Ikaw na jud si Pat. Kung ako na lang day ang imuhang bird. Da, paghilom din ha. Kasi kayo ka. May pa mag-bike-bike na lang ta. Malingaw pa ka.